Ubay-ubay na nga mga CCTV footage ang nahipo sa Lapu-Lapu City Police, lakip na ang dapit diin migikan ang mga suspitsado ngadto na sa dapit nga ilang giagyan sa pag-ikyas. Samtang gisubay usab karon sa kapulisan ang posibilidad nga insider ang spotter. Ani ang report. Sa usa sa mga CCTV footage nga kuha sa usa ka pribadong establishmento, haduol sa dapit diin nahagba ang biktimang si Christopher Siniza. Makita nga gikan sa Manggubat Street, miliko ang riding in tandem paingon sa GY de la Serna Street. Ang ilang pag-ikyas nakuhaan usab sa CCTV sa lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga gimontar sa nagkadiang mga kadalanan. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga kun basihan ang mga CCTV footage nga ilang nahipos, masubay nga posibleng usa sa mga kawani sa merkado ang nagtip sa gunman sa nimutangan sa biktima. Usa sa anggulo atong gitanaw kanang within sa iyang mga kauban sa merkado or other department within sa ilang diha sa market. Gunman layo biya kayo. Anong kabaw siya nga nana dito? Sustoy man siya padagan gikan sa iyang gigausan padung nga sa entry point, padung nga sa target. Ganong ditso-ditso man siya, meaning na siya spotter. Susama usab ang pagtuo ni Mayor Junard Ahong Chan kay matud sa mayor, dili kadto ang sagad nga oras nga moadto sa merkado si Siniza. Pero kadto man gud gi-announce man gud niya. During the meet kuan nasay kastorya kuan nga moarita balik ta unya gabi nay nagtip sa tong trigger man or hitman nga si Chris moari karong gabi. Wala pay gitanyag nga reward money ang mayor tungod kay matod niya wala pay gipagawas nga CCTV footage ang kapulisan ug dili pa niya buot nga maapektuhan ang hot pursuit operation. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, GMA Regional TV Live.